Gipahimutang na ang mga police assistance desk sa mga simbahan sa Talisay City subay sa pagpatuman sa seguridad ning pagtimaan sa Semana Santa. Lakip sa gipabantayan ang naandang mga suruyanan sa syudad. Ano ang report ni Femri Dumabo? Nitong weekend pa lang naka-full alert status na ang kapulisan sa Talisay City ug ubang bahin sa probinsya sa Sugbo. Hinungdan nitong Sabado pa lang, gipakatap na sa mga simbahan o mga lugar nga sagad dagsaan sa mga tao panahon sa Semana Santa ang mga pulis sa Talisay City. Gipahimutang ang mga police assistance desk at tubangan sa simbahan ug matag karon og unya, gipaygayon ang mga checkpoint sa nagkadiyang lugar sa syudad. Kay Long Holiday Isman, gipasidan-an na usab sa Talisay City Police ang mga business establishment, ilabi na sa mga bangko, remittance center ug mga pawn shop, kalabot sa ilang mga alarm system ug hugot nga seguridad. Samtang sarado kinisud sa pipila ka adlaw. Pag sugod pa sa Sabado sa gabi hangtod atong Domingo, nagsugod na kitag deploy sa mga lugar kung anaadaghan gyud expected nga tawo to increase our presence, to make our presence felt sa mga manimbahay, ug usab to ensure nga walay mahitabong mga krimen palibot sa simbahan. Lakip sa gibantayan sa Talisay City Police ang kabaybayunan sa syudad nga sugod ng dugukon sa mga tao panahon sa Sabado Santo ilabi na sa Domingo sa pagkabanhaw. Gipahinumduman usab ang mga resort sa pagmonitor sa ilang mga kliyente. Kinig yung public safety is everyone's concern na ginanawa sa kitang tanan, magtinabagay kita sa pagbabinantayon, especially kung nakita kauban nga mga bata, mga tiguang nga digid kabalo mo langway or nay physically challenged to kanang mo pagsawong, kung mahimo ato ang bantayan sige. Katambayayong sa Talisay City Police ang mga sakop sa City Toda ug mga force multiplier nga naka-full alert usab. Samtang hugot usab ang seguridad nga gipatuman sa City of Naga ning Semana Santa. Lakip sa gipangandaman ang mga mupahigayon sa mga bisita iglesia. Upon coordination with the LGU, nakadeploy na taog mga personnel para sa magbutang taog police assistance desk in every churches. To include we have parade na event sa opening procession sa mga tao or pahimangno nga i-secure nila ilang gamit, ensure na naka-lock, naka-off ang plangka, o ang ilang mga kabtangan naka-safety. Kung importante yun, dalho nila. Oba ni Cleofer Lumayag, Femri Dumabok. Balitang Bisdak.